Mayong Domingo everyone. Atong tun-an karon ang bersikulo nga ilang gibasihan nganong manguro sila. Ang bersikulo nga ilang basihan makita diya sa suwat ni Pablo sa 1 Corinto Kapitulo 1, versikulo 18 nga nag-ingon. Kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang niadtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Usbon ko aron maklaro. Kay ang mensahe may tungod sa kamatayon ni Kristo didto sa krus, binuang alang niadtong nangalaglag. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Unsa may pasabot sa mensahe sa kamatayon ni Kristo dito sa krus? Nganong namatay man o nagpakamatay ang atong Ginoong Hesus dito sa krus? Unsa may ang purpose? Aron manguros ta o pagtubo sa atong masala? Di ba klaro kaayo nga namatay atong Ginoong Hesus sa krus tungod pagtubo sa atong masala? Dili aron manguros ta. Alang kanamo nga giluwas sa Dios, gahom kini sa Dios. Nganong naluwas mi? Tungod kini sa gahom sa Dios. Nga way makahimo niini nga tawo. Maluwas ka lang kung kaluy-an ka sa Dios. Maluwas ka lang kung mutuo ka sa mensahe sa iyang anak nga iyang gihimo siyang anak dito sa krus. Kumuto ka dinhi nga giluwas ka tungod sa iyang kamatayon sa krus, maluwas ka. Kana gahom na sa Dios. Dili na gahom nimo. Kay dili maluwas ang tao kung sa siya lang. Kung dili maluwas ang tao kung mutuo sa gihimo siyang anak nga iyang gipadala aron mapagtubo sa atong masala. Klaro kaayo nga ang mensahe sa kamatayon ni Kristo dito sa krus mao ang pagtubo sa atong masala, dili aron ta manguros. Kung imo ka nang gipuluhag panguros, wa ka morespeto sa pulong sa Dios. Mo nay tinuod. Nganong imong pulihag pagpanguros, nga klaro man kaayo nga ang mensahe sa kamatayon ni Kristo dito sa krus aron pagtubo sa atong mga sala. Nganong manguros ka man, unsa may mahimo sa krus? Kahoy na siya. Ang krus kahoy, ang nilansangan sa atong Ginoong Hesus kahoy na. Way kalibutan o way buot ang krus. Ang pinaka-importante katong gilansang sa krus. Ug ang iyang purpose. Kay ngano, ug gilansang atong Ginoong Hesus sa krus nga way purpose, way kapuslanan ang iyang gihimo. Di ba? Magpalansang ka, tapos wa kay purpose nganong nagpalansang ka, way kapuslanan. Ang pinaka-importante na unsay purpose sa atong Ginoong Hesus nganong nagpalansang siya. Hindi ba klaro kaayo nga nag-ula siya sa ang dugo dito sa krus aron pagtubos o paghugas ng masala? Mo nay pinaka mensahe, dili ang pagpanguros. Natunta nga nasabtan ninyo ug dili ka masuko nako nga hilabot ako kaninyo kay ngano man ang kasulatan gituga sa Dios aron sa pagbadlong. O kinsa man ako mobadlong, wa ako'y katungod pagbadlong kundi ang kasulatan mo'y nagbadlong ninyo. Apan ang kasulatan di man musulti. Kinahanglan mo gamit man ang Dios ug tao aron pagsulti o pagbadlong sa uban.
Natunta nga nakasabot kamo kanako sa akong gihimo kay inyo maning kayuhan aron makasabot mo unsa ang mensahe sa kamatayon ni Kristo dito sa krus. Kung makasabot mo umuto mo niini maluwas gayud kamo. Apan kung magsigi kamo panguros no di kayo mo maluwas na kayo wa may mensahe ang krus. Ang mensahe katumang gihimo ni Kristo dito sa krus. Natunta nga nakasabot mo nako sa akong gi-explain ug ginaunta nga di ka mo masuko nako. Daghang salamat. God bless everyone.